Time check. Alas 12:05. Malilod ito mga kabukid. Natadiri ron sa ibabaw sa ako ang uma. Kung kamot hugaw kayo. Itong bag. Hinaw sa taas. Ambil kutsara deh, ambil kutsara. So sudan mga kabukid. Kaya nakalugsong man ta. Seafoods. Tamis ang hang. Tagayota. Wala mong tradisyon diri sa bukid mga kabukid. Kung mga on midel sa uma, mo share mi sa matag pagkaon nga among ikaon diya sa yuta para sa mga anitos. Seafoods man akong idala mga kabukid. Ang tagayuta mga kabukid, nakakaon pud karon og seafoods. Apil na kanon. Tanan nga mga klase nga pagkaon diri sa bukid mga kabukid, labi na kung kapoy mong lawas, lami gid kayo. Kung nata diri sa tumoy sa bukid mga kabukid, wala na tayong panahon para maglungag, para magluto og sudan. Maunang, kung manarbaho ta diri sa bukid, magbalon kita mga kabukid para ang atong oras sulit kayo sa pagpatrabaho diri sa kabukiran. Lami kay ang pagtulon-tulon sa kanon mga kabukid. Labi nang ang hangin bugnaw dahil mga kasikas sa salangga mga atong madunggan. Medyo ta na dunlan mga kabukid. Ang inyong tatay nakapangita og tubig. Ang pagkagutom. Di backfire mga kabukid. Dugay kay natulon. Padayon ta mga kabukid. Enjoy lang ta sa grasya nga gihatag sa Ginoo sa tuwa. Ang sabaw sa seafoods mga kabukid, dili mayabo, dili makuha sa kutsara. Mao nang atong sahugan sa kanon para ma-mix siya, para dali ra siya makaon mga kabukid. Para lami gyapon itong pagpadayon sa pagkaon mga kabukid. Basta kami taga-bukid pa kanon, why usik? Sayang ang pagkaon. Matod pa sa kong amahan mga kabukid. Sa matag usa ka lugas nga pagkaon, katumbas siya sa usa ka singot nga midagay da siyang lawas sa panahon sa pagtikad. Paningito ng patagkinawan na ni mga kabukid. Sat. Inom po din tawag presko nga butong mga kabukid. Pauli sa mga electrolytes nga nangawala tong lawas para mobalik ang atong kabaskog. Mauna na itong panghimagas mga kabukid. Sukay mga kabukid. Pagkahuman og kaon mga kabukid, mangita tag kaplastaran para makapahulay ang lawas. Dayon, mangita tag toothpick mga kabukid. Daon ra sa lubi atong buhaton. Ang toothpick mga kabukid, atong hait-haitan ang tumoy para makapenetrate gid siya sa ilalim sa atong ngipon mga kabukid. Singot paghapon kay mga kabukid. Mao naghubo ta ug atong gipaypay atong sanina ug ato pong gitrapo sa atong mga singot para mawala ang pagtulo-tulo sa singot mga kabukid. Kani nga atong sanina mga kabukid, ato ra pud siyang himuon nga unlan para makarelax-relax sa atong likod mga kabukid ug ma-relax ta pagayo.
Ang sanina mga kabukid, gibutang nako sa bato nga nasa uluhan para mailibit ra po natong ulo mga kabukid. Diri sa bukid mga kabukid, magpuy-puy mi o magwisol para matawag na mo ang presko nga hangin. Simple lang nga kinabuhi mga kabukid.